Psalm 68, verse 19. English kung nabasay kaduha, kung nasa amen. Tara manindog paliw para sa hagbasa sa pulong sa Diyos. Psalm 68, verse 19, 20, and 21. Blessed be the Lord, who daily loadeth us with benefits, even the God of our salvation, Selah. He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belong the issues from death. But God shall wound the head of his enemies, and the hairy scalp of such an one as goeth on still in his trespasses. I have to admit, nagkatawa ko sa nagbasa ko verse 21 sa Bisaya. So kung magkatawa ka gamay, okay naman nakasabot ko. Sometimes the Bible is funny. Psalm 68 verse 19, Bisaya. Dalayego ng Ginoo kinsa sa adlaw-adlaw, nagalulan kanato og mga kaayohan. Bisa ng Diyos sa atong kaluwasan, sila. Siya nga atong Diyos, maong Diyos sa kaluwasan. O ngato sa Diyos, ang Ginoo, nahisakop ang mga pagpagawas gikan sa kamatayon. Apan ang Diyos, mosamad sa ulo sa iyang mga kaaway, ug ang balhibuon nga bagol-bagol ni atong nagapadayon gihapon diha sa iyang kalapasan. Kinsa nakasabot sa bagol-bagol? And balhibuon is hairy or furry, right? And but it's the correct word. It's just a little bit humorous. And tell my message. 3 words in English. Take your pick. Kinsa nakasabot niya ng expression sa English. Take your pick. It means pili kung asa nining duha. Would that be how you say it? Take your pick means choose from these. I guess it could be more than 2, but in this case it's 2. Take your pick. Himo ang imong decision unsa imong pilion ni ining duha. Take your pick. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, thank you for your goodness to us. Thank you for the message you've given me for tonight. Now, Lord, I pray, God, you'd fill me with your Spirit as I deliver it. Pray, God, you'd work in our hearts. Pray, Lord, that you'd fill me with your Spirit, empower me, help me, God, to say exactly what we need. Work in our hearts, Lord. We love you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. I feel like I say this at least once a week, but wala ko'y ganiya nga magwali ni nga hilisgutan. Nagplano ko, naglaong ko nga makawali ko sa Psalm 61:5. Ang Biblia nagyon, thou hast given me the heritage of them that fear thy name. And that's what I wanted to preach on tonight. And I even started typing. Nag-typing na ko sa introduction and then just malat na gyud. Just ang Diyos wala ni hatan ni ko bisan nun sa okay. Unsa akong walihon. Ang Diyos nagdani sa akong hunhuna ngato sa Psalm 68. And as you can tell, I've been reading a lot in Psalms. Most of my new sermon ideas are in Psalms. Karong hapon, ganahan ra kong magkampara sa verse 19 and verse 21 ini nga chapter. Just 2 verses apart. Dool gyud. Hapanda ko gayurang diferensya nining duha ka bersikulo. Verse 19 talks about God's blessings on those who faithfully follow Him. Magbasa ta sa verse 19 pag-usab. It never ceases to amaze me how God puts sermons together, and I end up preaching about things that I never would have put together myself, but they're both in the text today. Psalm 68 verse 19. Kunana say amen. Blessed be the Lord who daily loadeth us with benefits. Even the God of our salvation, Selah. Dalayego ng Ginoo, kinsa sa adlaw-adlaw nagalulan kanato
ug mga kaayohan bisan ng Diyos sa atong kaluwasan sila. Para ninyo, basin na mga batanon, dali familiar kayo sa pulong lulan. Ang pulong lulan, nagpasabot kabug-aton, a burden, ay ang bugat nga butang nga pasanon nimo. That is the word lulan. Pero niini nga verse, ang pulong lulan, dili noun, dili kabug-aton. Ang pulong lulan, niini nga verse, usa ka verb, naga lulan. It's the English word load. Nailaing pulong sa Pasay karon nga mas common gikan sa Spanish, karga. Karga. Ayaw ka balaka kabayan sa moth, kanaro siya nga maminaw sa pulong sa Diyos. So, ayaw ka balaka, tanaw lang diri, ako mas guwapo kay kaniya. And kay dali ka makakita sa iyang nawong sa wakakabalo. And, sorry, nasa dito. And of course, remember when this happened with the dragonfly? And I hunted him with my songbook and ruined the speaker? What's the word for land? Perch. Nagtugpa siya sa cord, naghang dere. And I killed him with the songbook. And I also killed the speaker. And na USB, and I ripped the USB out, including the inside part. And that's why we listen to music on this one now, kay kanan na daot. And nangita pa ko sa uban nga pwede basolon para niyana, pero wala pa nakaplagan. And sa akora, nawala siya. Salamat sa Ginoo. See, I told you a story to distract you. Okay, preachers, remember. All right, where are we? Ang pulong lulang gigamit diri para sa karga. Ang pagpahimutang sa kabugaton diha sa tao or diha sa sakyanan or barko aron dalon ngadto sa laing lugar. That's the word karga. Ug sa atong text verse, the Bible says, "Blessed be God who daily loadeth us with benefits." Ang Diyos nagingon kanato, ako kang kargahan sa daghang kaayohan adlaw. Usa sa pinakaklarong timaan ng Kristohanon nag-backslide na diya sa kinabuhi, mao kini. Dili na siya makamatikod sa kadaghang sa mga panalangin nga mudangat sa iyang kinabuhi matagadlaw. Kanamo rasong kita magreklamo. Kay dili na makamatikod sa mga panalangin, kay daghang gayon ang panalangin, pero kita mag-focus sa uska problema diri. Kanang problema sa mga tao sa Israel, diha sa kamingawan, nigaw sila gikan sa Ehipto, padulong sa Promised Land. Adlaw-adlaw na ay milagro sa mana nga nag-ulan gikan sa langit. Pero human sa pipila ka bulan, naanad na sila sa milagro, naanad na sila sa pag-atiman sa Diyos, naanad na sila sa panalangin o blessing gikan sa Ginoo, o mibalik sa ilang pagreklamo kabayan sa gamay nga kakulangon. Amen. Ako musulti kanimo karon. Saras nga kita magreklamo sa atong kinabuhi. The Bible says, let all, what does it say? Philippians 2:14. I lost it. Hold on. Do all things without murmurings and disputings. Buhata ang tanang mga butang nga walay mga pagbagulbul o panagbingkil. Do all things without murmuring. The Bible says in 1 Corinthians chapter 10, I forget the verse now. I didn't put this in mind, it's just coming to me now. It says somewhere, I think it's 1 Corinthians 10. And what did it say? Oh, it just escaped me. I had it and I lost it. Hold on. It says something about, and murmur not as they also murmured and were destroyed of the destroyer. Sorry, dili sakto gyud, but it was something like that. Ayaw pagbagulbol sa kanila, nagpagulbol dito sa kamingawan, o gipatay. Destroyed, nalaglag. They were destroyed. I'll tell you why we complain. Ako magkasulti ni mo sa rasa nga kita magreklamo. Notice I use the word kita. Kita.
Nanad na ta sa kadaghan sa adlaw-adlaw nga panalangin nga gipatanga sa Dios nganhi sa atong mga kinabuhi. That's why we complain. Kung kita magkumpara sa atong mga pagsulay ngato sa atong mga panalangin, dalitang mo kita nga ang mga panalangin maglabaw gayud sa mga pagsulay. Pero ang problema sa tao magreklamo, mag-focus ta sa pipila ka problema ug nalimot sa tanan mga panalangin. That's why we complain. Kanamo ra sa kita magreklamo. Di ko ganahan nini nga sudan. Pero naisudan. Di ko ganani mong paagi naglungag. Pero naibugas. Dalit na malimo sa kadaghan, sa panalangin. Huwag magreklamo kabay sa gamay ng mga pagsulay. Kanan rako mo pahayag karong hapon. Kung luwas na ka. Kung padulong gayud ka sa langit, kung ang tanan nimong sala gipasaylo na ug nahinluan sa dugo ni Kristo, kung ang Espiritu sa Dios nagapuyo sulod kanimo ug gikuptan nimo ang pulong sa Dios diha sa imong kamot, kung adunay kay uska iglesia din giwali man ang pulong sa Dios, kung nakay saninas nga suton ug sudan nga kanon, kung nakay balay nga mapuy-an ug pamilya nga naigugma kanimo, wala kay katungod nga magreklamo. Daghan ang akong pagreklamo, di ba? Ako pangutanan, unsay pulo sa pagreklamo? Unsa mas mayo na? Unsa man improve tungod sa atong pagreklamo? Wala. Ang paglitok, I'm upset, ganang ko mo pakita sa akong feelings. Ang paglitok sa imong pagbati, magsamot sa problema, dili mag-ayo sa problema. And matakta na ang uban sa imong unthankfulness. Pagkabagag nawong sa Kristohano nga nagreklamo kabayan sa pipila ka mga sa kasamok niining kinabuhiya, samtang padulong siya sa langit hangtod sa kangturan. Maluluy ang gayur ang Diyos kanimo, kanato. Sometimes people say, I just want what I deserve. Really? Di ko! Kay ang bayad sa sala mawan. O ang kamatayon o impyerno gitambog ngadto sa linang nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon. I don't want what I deserve. Biblia nagingon sa Psalm 130 verse 3, if thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? Kung ikaw, Ginoo, magtimaan o mga kadautan, o Ginoo, kinsa ang mubarog, ang idea diri sama kung na-judge dito sa courtroom, o kung siya mukuha sa book nga nagilistahan ang tanan sala sa tao, the word mark means make you pay for it. He keeps a record aron silutan ka alang sa tanan. Kinsa makabarog diya ni anak nga kaso? The answer is obvious. Wala. Verse 4. But there is forgiveness with thee, that thou mayest be feared. Pagkatako sa pagpasaylo sa Ginoo kanato. Apan adunay kapasayloan diha kanimo aron ikaw mahimong kahadlukan. Ako makasulti kanimo sa rason sa kadaghang sa Kristohano nga walay pagkamapasalamaton, walay thankfulness. Nalimot na ta kung pila kadaghang sala nato nga wala gisilutan sa Dios. Ganan ta mo angkon, I deserve that blessing. Well, hold on. Are you sure you want what you deserve? Bisa ng Diyos, dili mo padala sa tao, sa kanato sa impyerno, kay naluwas na. Sigurado ba ka? You want everything you deserve?
Kung ang Diyos magsilot kanimo diri sa kinabuhi para sa matag sala, are you sure you want that? Samtang makilalis ka para sa ako, I'm fighting for my rights, makilalis para sa akong katungod. Are you sure you want your rights? Ang imong katungod? Nakay us ka katungod nini nga kinabuhiya. Nakay katungod nga moadto sa impyerno. Other than that, ang tanan nagikan sa grasya sa Diyos. But man, we complain a lot. Pagkataghan sa atong reklamo, kabahin sa gagmay mga butang. Listen to me this afternoon. Bisan na kay daghang problema karon, maglabaw gayud ang mga panalangin nga adlaw-adlaw mo danga sa imong kinabuhi. God has been good to you. Maayo gayud ang Diyos kanimo. You listen to me. Diya sa pinakaalaot nga adlaw sa imong kinabuhi, dili gihapon ka makaadto sa impyerno. Hey, kana us ka panalangin nga maglabaw sa tanan nimong mga problema karon adlaw. Let's just be honest. We struggle with thankfulness. And that's why we're not happy. Unthankful people are unhappy people. Ang mga tao nga nakulangan sa thankfulness, walay kalipay sa ilang kalag. I put this sentence in English because I can't translate it. Truth Baptist Church. It's high time we stop complaining about the few little trials that God allows into our lives for our good. Ang mga pagsulay lang sa atong kaayuhan, walay kasulayan nining kinabuhiya nga mausik kung kita magpadayon mo wala sa Ginoo. Even trials are for our good. It's high time we stop complaining about the little trials and get back to thanking God for the truckloads of blessings He gives us every day. Matagadlaw ang truck sa Diyos, moabot mo, hapit sa imong balay, mag-abri sa door, o ang Diyos maglabay sa mga panalangin diya sa imong kinabuhi. O kita, mo gawas sa balay, mo agi sa truck, o magreklamo, kabayan sa mga lamegas, diri gawas sa among balay. Diba? Na truckload sa panalangin, magreklamo ta, ang akong asawa, wala nagpalipay ka na ako. Akong bana, wala nag-atiman sa akong panginahanglan. Amen! Magreklamo ta, kabayan sa gagmay. Dili gagmay para nako, tungod wala ka nagtanaw sa sa kinatibukan sa imong kinabuhi. Blessed be the Lord, who daily loadeth us with benefits. Dali usahay, adlaw-adlaw. Murag, nagkaon ka karon. Diba? Kitang tanan na isanina, salamat sa Ginoo. Para sa akong kitang tanan na ibalay nga unya maulit ta. Pero karon garan kung magkumpara niya na nga to sa verse 21. Psalm 68 verse 21. Psalm 68 verse 21. But God shall wound the head of his enemies. Say, Pastor Mike, is it possible for a Christian to be the enemy of God? Friendship with the world is enmity with God. Is that James? James 4, 5? James 5, right? Ye adulterers and adulteresses, know ye not that friendship with the world is enmity with God? If any man will be a friend of the world, I'm misquoting, he is the enemy of God. Mahimo man nga ang Kristohano, mahimong kaaway sa Diyos, mahimo manggod. But God shall wound the head of his enemies, and the hairy scalp of such an one as goeth on still
in his trespasses. Apan ang Diyos mosamad sa ulo sa iyang mga kaaway, ug ang balhiboon nga bagol-bagol niatong nagapadayon gihapon diha sa iyang kalapasan. Ang English pulong gi-translate nga samad ug sakta gyud kana. But we need to understand it in the context. This is not talking about a paper cut. You understand, if I wound your head with a sword, you're dead. If you're in the battle and you get bashed on the head, mabungkag ka sa ulo, you're dead. It's a picture of destruction. Naguba ang kinabuhi. Nainumdum ba ka kung unsa gisulti sa Dios ngadto sa halas dito sa Garden of Eden? Nagsulti ngadto si Yawa diya sa porma sa halas. Kita og bitin sa basahang Biblia. Kabahin ni Kristo ang Dios maingon niini. Siya modukdok sa imong ulo. You'll bruise his heel and he'll bruise your head. It's the idea of complete victory. Siya modukdok. Mubungkag. So what are we saying here? God is laying out two simple options. Here's what God's saying. Nay duha ka pilian. Pwede ka musunod kanako ug ako mo karga kanimo sa mga panalangin matagadlaw. O pwede ka mo supak kanako magpadayon diha sa sala ug ako mo bungkag sa imong ulo. Imo ha ang decision. That's what God said. Say, God wouldn't do that to his children. Have you read your Bible lately? Notice what it says. Niatong nagapadayong gihapon diha sa iyang kalapasan. The idea here is, naitaw na sayop. Dayon nag-realize siya sayop man, nag-guilty na, nasad-an, na-discourage man. Dayon, masayon magpadayon na lang. God says, I'll wound the head. Do you know what that means? It's avoidable. Malikayan man. Malikayan man. We see this idea throughout the entire Bible. Go with me, we'll just look at one. Deuteronomy 30 verse 19. Deuteronomy chapter 30 verse 19. Deuteronomy chapter 30 verse 19. Notice this verse we just read in Psalm 68. It's not talking about a person who makes a mistake. It's talking about a person who sins and then decides to just keep sinning because it's easier than stopping. Magpadayon siya, gyapon, diya sa iyang kalapasan. Look at Deuteronomy 30 verse 19. Kung nana say amen? Amen. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, depende nimo, that both thou and thy seed, imong kaliwat, may live. Ako nagtawag sa langit ug sa yuta aron sa pagpamatuod niining adlaw batok kaninyo nga ako nagpahimutang atubangan kaninyo sa kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug pagtunglo. Busa, pilya ang kinabuhi. Aron nga ikaw ug ang imong kaliwa mabuhi. Kamo nga nay mga anak, kamay pa magagmay, not gamay. Nay mga gagmay, dili ba nindot pipila ka tuig ang imong anak mo tingog diri uban sa mga batanon mo kanta alang sa Ginoo? Dili ba nindot? Dili, watch now. Ang imong mga decision dili mag-apektar sa imong kinabuhi lang. Ang imong bata po apektahan. Labaw pa. But there you see it again. God says, life, death, blessing, cursing. Depende nimo. Depende nimo. Truth Baptist Church, listen to me very, very carefully. God still disciplines his children in 2024.
Kung magdesisyon ka, magpadayon lang ko sa akong kauliong dalan, okay naman. There's this attitude in the Philippines. Maybe it's, I don't know. Here in the Pitan, there's an attitude of, maka-backslide ko kadyot. Pohon-pohon mo balik ko sa Ginoo, bisan kanusa. Yes, makabalik. But God may smash your head before you get back. Dakog yun ang tsansa. The longer you are away from God, the greater the chance is that God has to bash you on the head to get you to go home. Are you listening to me tonight? Nailain tao, nag-backslide, okay naman sila. Ang pagbungkag mo, abot pa. Turn with me to Hebrews chapter 12, verse 5. It amazes me the way God ties different sermon ideas together. I had this idea earlier this week, and several others nahiusa ang tanan na hining nga mensahe. Hebrews chapter 12, verse 5. Hebrews chapter 12, verse 5. Let me just take a time out and say this. Paminan ako kadyot. Usahay na'y Kristohanon nga faithful gyapon sa church, pero na siya'y kitago nga sala nga walay tao kabalo. Mga pastor magtindog mawali ug magpagahi siya sa kasing-kasing and nothing happens. So magpadayon siya ug yang kasing-kasing mahimong mas gahi. And everybody still thinks ang tanan laing member sa church naghunahon nga ligon gyapon siya. But each step magpadayon siya mas gahi na ang yang kasing-kasing. You listen to me very carefully. Kung anak ka niya nga kahimtang karon, ang Diyos kabalo. Ang pastor wala, pero ang Diyos kabalo. And let me tell you something. The pastor's not the one who disciplines, God does. Most of the time, ang unang disiplina sa Diyos, mauos ka mensahe. Uy, sakit! Salamat sa Ginoo, ang Diyos naglihok pa sa imong kinabuhi. And that's what we're about to see right here. Let's go to Hebrews 12, verse 5. Are we there? Hebrews 12, verse 5. Kung nana, say amen. And ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children. My son, despise not thou the chastening of the Lord. Kana nagikan sa book of Proverbs. Nor faint when thou art rebuked of him. For whom the Lord loveth, he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. If ye endure chastening, listen to this verse. If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement mean castigo, pagdisiplina. If ye be without chastisement, whereof all are partakers. Now there's a very strong English word here. Then are ye bastards and not sons. That word bastard is translated, in English that's almost a curse word. But it's translated here as bastardo. But the common Visayan expression for bastard is anak sa gawas. It means dili tinuod nga anak sa mama o papa. Anak sa gawas. So what God's saying is, kung ikaw makasala, og makasala, og makasala, og makasala, og ang disiplina sa Diyos dili gayud mo dangat kanimo, pasin wala ka naluwas. You listen to me, ang pag-backslide, dili mo pruweba nga dili ka maluwas. Na dakang relihiyon mo sulti ni mo niyana, kung nag-backslide ka, wala ka naluwas. That's not what the Bible teaches. The Bible teaches if you backslide and God doesn't discipline you, then you're not saved. Am I making sense to you? That is the only place in the Bible where God says, kung tinuod ka ni, dili ka naluwas. So, kung makasala ka, o ang Diyos mo dugdog sa imong ulo, salamat sa Ginoo, naluwas ka. Siya, nagtagad kanimo, ingon nga uskanak. Nagalihok pa siya, araw mo tabang kanimo. Let's read verse 5 sa Bisaya. O kamo nahi kalimot sa pagdasig nga
nagasulti nga na kaninyo. Ingon nga ato sa mga anak. Anak ko, dili nimo pagbiay-biayon ang pagkastigo sa Ginoo ni maluya sa diha nga ikaw gibadlong niya. Kay sa kangkinsang Ginoo nagahigugma, siya nagakastigo. Ang kastigo maong ang ilhanan, ang timaan, ang eberensya sa gugma sa Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang disiplina. Kay sa kangkinsang Ginoo nagahigugma, siya nagakastigo. Ug nagalato sa matag ana nga sa kangkinsa siya nagadawat. That is a mouthful in Visayan. Nagpasabot kung Diyos nagdawat nimo, so ingon nga ka anak, magdisiplina siya kung ikaw makasala. Kung kamo naglahutay sa pagkastigo, ang Diyos nagatagad kaninyo, ingon nga mga anak. Kay unsa ba siya nga pagkaanak, sa kangkinsa ang amahan wala nagakastigo. Apan, kung kamo walay pagkastigo, nga niini ang tanan umaambit, nan kamo mga bastardo o dili mga anak. Listen to me. Kung ang Diyos nagduktok kanimo diha sa ulo, salamat sa Ginoo, ikaw usa ka anak yapon. Ang imong pagkaanak dili mausom. Naluwas karon, naluwas hangtod kang tuoran, ug ang pagsilo sa Ginoo mopakita, mopruweba sa imong pagkaanak. Can I say it that way? Saktong grammar. Pagkaanak. Kung ang Diyos magdisiplina kanimo, salamat sa Ginoo, naiguma siya nimo, ug naglihok gyapon siya sa imong kinabuhi. Si Pastor Mike, yun sa nako paghibalo kung ang problema, usa nga, ang problema, disiplina, dili pagsulay lang sa kinabuhi. It's real simple. You know God tells you. Ang pagsilo mo but ug diretso naghuno nakakabayan sa sala. You know. You know. There are times in my life where God has allowed something and immediately I knew, ooh, yeah, sorry, Ginoo. It's not hard to know. God's not trying to trick you. Truth Baptist Church, listen to me. Backsliding doesn't prove you're not saved. Backsliding, followed by discipline, proves you are saved. Do we still have our Bibles? Look at verse 10. We've just read verse 8. Let's go straight to verse 10 para sa time karon. Hapit na tahuman. Hebrews chapter 12 verse 10. Kung nana sa amen. For they, talking about ang atong tawhanong nga mga amahan. For they, verily, for a few days, diya sa atong pagkabatanon, for a few days chastened us after their own pleasure. But He, talking about God, for our profit. The word profit means beneficio. Probably translated as kaayohan. Let me see. Yep, kaayohan. That we might be partakers of His holiness. Kay sila ang atong tawhanong nga mga amahan sa pagkatinuod sa juta nga mga adlaw mi kastigo kanato. Sumala sa ilang kaugalingong kahimuot. Apan siya, ang Diyos, ang atong amahan nga langit ng amahan. Apan siya alang sa atong kaayohan. Meaning, nagakastigo kanato alang sa atong kaayohan. Aron kita mahimo nga umaambi sa iyang pagkabalaan. Ang disiplina sa Diyos kanunay alang sa atong kaayohan. Listen to me now. Kinakong tambag diya sa unang gamay nga disiplina, pag-uli nga to sa Ginoo. Sa first time ang pastor mo, tinog mo wali, ug maigo ka, ay, sakit ta, uy! Balik na gyud sa Ginoo. Listen to me now. Kana nga tunog sa kasing-gasing, dili kana ang duktok na naa sa unahan.
Pastor Mike, isog yun mong mga mensahe. Mas isog yun ang disiplina dere sa umaabot. Look at verse 11. I love verse 11. Now, no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Karon, walay pagkastigo alang sa karon nga panahon nga daw ikalipay. Diya sa panahon sa disiplina sa Diyos, walay taong so, woo, yeah, naay-disiplina. Diba? Apan, bisan pa, sa pagkatapos ni ini. Kini, ang disiplina, kini, magadala sa malinawon nga bunga sa pagkamatarong nga to kanila nga nabansay pinaagi ni ini. Samtan ninyo, klaro ba ang Bisaya ni Ana para ninyo? Klaro ba? Ang disiplina sa Diyos, walay lingaw pagkakaroon. Pero sa unahan, kana mamunga sa pagkamatarong o kalinaw sa atong kinabuhi. Let me show you one other verse that God gave me earlier this week from Psalm 94 verse 12. Psalm 94 verse 12. I read this in Visayan. Psalm 94 verse 12. This is amazing. Blessed, I'll give you another second. Psalm 94 verse 12. Kung na say amen? Blessed is the man whom thou chastenest. That's not the word I normally think of when God disciplines me. Kung Diyos magdisiplina na ako, dali ko maghuno, uy, blessing kayo sa Ginoo ron. Bulahan yun ko. Ako na nak, sama yun niya na. Kung ako magbunaw sa ako na nak, dali sila mo, uy, salamat sa Ginoo na blessing. Di ba? Blessed is the man whom thou chastenest, O Lord, and teachest him out of thy law, that, meaning Aaron, that thou mayest give him what? Rest. From the days of adversity until the pit be digged for the wicked. Bulahan ang tao sa kangkinsa ikaw nagkastigo, O Ginoo. O nagtudlo kaniya gikan sa imong balaod. Aron, ikaw mahimong muhatag kaniya og pahulay. There it is again. Kalinaw. Ang kalinaw nga magikan sa pagkamatarong. Aron ikaw mahimo muhatag kaniya og pahulay gikan sa mga adlaw sa kalisod hangtod ang gahong mukalot alang sa dawtan. God disciplines us in order to bring us back to a place where He can bless us with peace. Ang Diyos magdisiplina kanato aron makapabalik na siya nato ngadto sa dapit diin makapanalangin siya kanato. It's for our good. Ang disiplina sa Diyos walay lingaw sa pagkakaroon, pero alang sa atong kaayohan sa umaabot. My son, despise not the chastening of the Lord. Ug labaw sa tanan, ayaw mahimong tao, niya kana nga tao na magpadayong gihapon diha sa iyang kadawtan. Listen to me now. God has a final solution. Kung magbaliwala ka sa gamay nga kastigo na ay mas dako sa unahan and you don't want it, don't force God to get out the big club. Sabi niyo, get out. Mukuha nga ba andam na, get out. I don't want to say that in Visayan. Not like hawa, not that kind of get out. I mean, magikan sa lugar nga gihipos. Sa among balay, sa akong pagkabatanon, akong kinikanan, nagpalit sa rod, they ordered it.
sa bunal. Nipis kayo. Pero handle, I mean, it was designed for spanking. None of us liked that rod. Pero, dito sa balay sa akong lolo o lola, na sila'y paddle. Sabta niyo paddle? Ang kahoy, ang board, it was about this thick. And it was about that long and about that wide. Nobody wanted a spanking at Grandma and Grandma's house. Walay tao nagtingwa ni Ana. Kung nakasala mi dito sa balay and mom or dad said, go upstairs to the bedroom. Listen to me, Truth Baptist Church. Don't make God get out the big paddle for you. Ayaw pugsa ang Diyos nga mukuha sa iyang dakong paddle. Ikaw ang maglikay. Magmahay. Sorry kayo. But listen, when God disciplines you, dawata ka na nga usa ka maayong butang alang sa imuha. Blessing kayo ang pagkastigo sa Ginoo. Bisan walay lingaw pagkakaroon. Dawata ang disiplina sa Ginoo. Aron makaangkon ka sa iyang adlaw-adlaw nga mga panalangin. Ganahan siya magkarga kanimo. Pero ang decision, imuha. One every head bowed, every eye closed.